Ulian magamay. Uli na ta kay gutom na. Aray. Nandiyo ko nila nga. Pwede ba kung duty og Domingo? 4 ka oras. Oo, sus. Trabaho rewa na to. Nakalamig ang panahon, pastilan. Hangin narang gawa sila me. Dage. Dito po din mo giveaway ron. Gawa na. Uy, mauna ko.
May suba dire to dito. Dito unahan. Suba to ah. Suba. Dong mic 10. Kasi las buyid daro ng orente. Suot pa para dali ita maabot. Gutom naman dyan. Galayon. Na. Kakaon na ta, kay gutom na. Taga mong apartment kay mga chicks nagduwa. Mga apartment gitrabaho. Listan og bungbong. Danog bongbong. Gaya ng giduwa mabata. Kumpa na may akong bongbong. Matik naman, tabli. Uy, saan is Uy, nagsabaw, malagi ka. Manong ganahan. May kaon ni gabot para minus-minus kulata ba? Uy,
Kalimpyo malagig bahay. Right. Tayo mo na yung ganahan mo. Saka ang alamat.